Sausa ka. Na, kaya 30 minutes sabi atong stress ha? Yung pagit mo kakaon. Sorry. Ginan bitaw tika nga unya na lang untay nagpamuhi na nato. Iba sa mo sugot-gut. Kay karon na ko na ikaisog. Kaisog sa unsa? Musulto ni mga love tika. Oh, Ali, love tika. Love kay tika. Mura kong mabuang sige gunahuna ni mo. Huwag ko tarong-tog kada gabi kay ikaw may pirming naasa ko na. Di ko makatog kay excited kong mabuntag na para makakita na ko ni mo. Huwag lang kay isulti. unsa may problema ana? Pareha ta og gibati doon. Dugay na ko nagpaabot nimo nga musulti ka nako ana. Nga manguyab ka nako. Kay dili gyud ko magdaduhag sugot nimo. Sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika doon. Yes! Mao day malipayon kaayo ka ha, kay gisugot day kang ali. Oo, ma. Kung may bawa pa lang day ko mga dugay na sa siyang nakagusto na ko, nga nagpaabot release na akong namuyab ko niya. May pagwa na lang na ako dugay-dugay, ah. Mao bitaw day akong giingon nimo. Kung na kay gustong makuha, mabutang man o tao, kinahanglan mo risgo ka. Maayo man ang resulta o dili, at least wa kay pagmahay. Kay di ka mahibaw kung unsay resulta kung dili ka musuhay. Ma, Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod karon nagsikap ang kunahon niya. O kuyaw pag maunhan kaslain. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot na day siya ni mo anak. oo lagi, ma. O karon nga, ako na gid siya, ma. Ako gid siya nga ampingan. Happy ta kita mo graduate, babe. Gamay na lang gid ug makatabaho na ta. O gusto na ko nga magtigom tag maayo kung magtrabaho na ta. Aron matungan ang atong mga pangandong. Babe, wala ko pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kong lalaki nga pareho may pangandoy. Kontento na kay ko nimo. Labaw na ko, babe. O guway makabuwag na to, bisag unsa pa'y may tabo. Dali sa panahon, no? Murag tanos alang tong baby pakaon niya. Sunod semana mo graduate ka na. O kining akong pagpaningkamot, ma. Para gyud nimo. Baos na ako sa imong pagpaningkamot nga mapadako ko bisag wa nas papa. Salamat, anak. Ay, eto di ay, mutambog imong uyuan sa imong graduation pohon. Congrats, anak! Salamat, ma. Doon, congratulations. Happy ko dili magkaabot na kay na-delay ang akong flight. Di ka pa magugong Manila. Salamat ito. Of course, ikaw pa. Lakas kung kay ka na ko. Ay, naday tuyo si Tito ni Modong. Pero unya ka na naman sultian. Mga unusat na kayo medyo gutom na yun. Anak ka ba? Unsa? Palargahon ko mo sa laing nasod? O doon, o gatagan di ka og maayong trabaho dito. Naibaw ko nga dili sa iyo na kinabuhi ninyo sa imong mama. Sukad nga namatay nga kong igsuon. O mauni nga kung gustong buhaton para sa imong amahan. Unsa man, mudawat ka, doon? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mularga ka? O, para sa atong future, Ali. Abi ba na kung kaya na itong makabutang tanan? Basta mag-uban lang kita. Abi ba na kung walang makapabuwag na to? Kaya man. Pero kano sa pa? Kani, mas dali. Unya? Kita? Ang atong relasyon? Kaya na to ang LDR, okay? Basta salig lang kita sa usog-usa. Para ni nato, Ali. Para sa atong future.
Don. Pag-ambing mo niyo. Ikaw may pag-amping dito. Ayaw kabalakan ako din eh. Labay pa kang di mabalakan ako dito. Kaya na ako ang akong kagalingon. Tawag ibayag ko ha para dili ko mabuang magsige ko na una. Unag-unsa ka dito. Salig lang, Ali. Okay? Okay na? Nahapsay na ang tanan ni mo maggamit sa imong kwarto? O, Tito, og salamat kaya. Dako kayo ni nga opportunity, Tito. O nalipay ko kay wag yun din ni mo sige. Mausap ang dagan sa mo kinabuhi din sa US doon. Madala ko isa di mo. Thank you, Tito. O tambag ko lang ni mo, ha? Pag-focus sa mong trabaho o kinabuhi din ayaw palabi og kabala ka sa relasyon. Eh kung para ka mo, good. Ang uyab na na, pero ang opportunity, tagsara. Maong ayaw gusiki doon. Ay, salamat. Naumanag ko sa tanan akong trabaho. Oh, uy, hala. Kadagkan na yung miss call si Ali. Oh. Ano, wag sa... Oh. Babe! Mayo kinito bag ka doon. Ikaw ba? Huwag ka maguna-una na ako, no? Mula na akong mabuang maguna-una, dili ko na unsa ka. Una-una ka rin taong yan ay nabalakan yung muoy. Babe, busy kay ko sa trabaho. Busy sa trabaho? Or busy na kasling babae diha? Babe, pirmi na lang kita ini. Kaya permi ka maghatag og rason para maingon ani ko? Abi ni mo no, di ko gusto og labad, Ali. Siguro, may pag-undangon na lang nato ni. Unsa? Undangon ta ni. Og mag-ihay tag-focus atong kaugalingon, okay? Doon. Mauday ka magsige siya og anhi. Buhangyo na ako nga patawagan ka para magkastorya mo. Kay dili ko no kamo tubag sa iyang tawag. Kapoy kayo, ma. Kapoy sa trabaho, unya magsigir mag-away kung mag-istorya nami. Napuro pag yung pagduda. Pareho pa mong nag-adjust, nak. Basin og nakalitan lang mo. Huna-hunaan sa na ninyo og maayo. Tagan kag-message si Ali. Oh. Doon. Bisag pila na kabuan ang nilabay. Pero di paghihapon ko magkadawat nga wa na ta. Please, atagi ko og chance kay sabton ti ka kutob sa ako makaya. Ay. Sorry, Ali. Pero kinahanglan nga mag-focus ko sa trabaho. Ilabi na karon nga usa ko sa pilian nga ma-promote. Ay, ako nang yung pang-delete niyo mga chat. Mao ba, nak? Muulit ka? O ma, sunod buwan pohon. Ay, maayo hidukon. Si Ali ma, nagsige ko sa anak diha. Wa naman, nak. Ha? Wala na kabuhan nga wa na siya mo, ani. Mo ba? Nga naman, may plano ka nga makikita niya. Ayaw ko gina nga. Ma, wagin mawang akong love para niya ma. Di lang ko gusto nga, di ko gusto distraction at panahon na. Pero karon gusto ko magigistorya niya, bahay na mo. O gusto na nako siyang pakaslan na. Good luck, anak. Tito,
Bulon! Oh, Tungkol sa kanini! Tito, may nga po. May ba siya? Tito, Diyan mo na ako ng pagkita ninyo! Tito, gusto ko magkikstorya ni Ali. Pasabto na ko siya nga, ano. Gusto ko may pagkain siya! Ang tuwas misteryo! Oh, usa? Tani, sa ilo ako nakasakitan ka. Wa ko magdahon nga ingon anak sa impact niyo. Hinungdan nga naghiko ka. Sa ilo ako kung prioritize na ko akong trabaho kaysa nimo. Tungkol sa pagpaningkamot na ako nga may maayot na kang baon. Karon, wa na ayog ako future kay wa na ka. May pagwa ko moabot sa imong kinabuhi. Siguro, buhi pa unta ka. Pasaylo ako. Saw you singing your song the other day. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Ngunit konsekwensya akong gibuhat. Natuwa ng tuod ang akong pangandoy nga makatigom ko. Ug maayo nga akong kinabuhi pero wa na sad ang babae nga mo hinungdan sa tanan akong pagpaningkamot. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan kaagi ni Don nga taga Ibabaw, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nikaluhan, the ones who once loved. I apologize for calling. Ang mong kaagi, gibahatan o daw sa radyo ni Carol Marie Kain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tapaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Mania, Boulevard, Cebu City. Umakay para sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyo. Handumanan sa kaawit. May adlaw kining tanang mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edgar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ibang-iba ka na. Recorded by Radio Mo TV. Tag 5 na. Pili na mo, dili. Dili, pili na mo. Usugan sa tinda na ni Edgar, Uy, di alma, ikaw rin na. Asa naman ka na, ha? Maskwela na ko, Noy. Mo ba? O saan kayira ron? Graduating na ko sa high school, Noy. Doon kayo naman unta kong ni-graduate. Nagsige mong gukukundang-undang. Mao. Agi lang ko, Noy, ha? Okay, sa usa man na kay bawon diha. Di ay gamay, Noy. Des kwintaw. Ipuno na si mong bawon. Uy, ayaw lang, Noy, uy. Sige na, go, dawatan na na. Uwa-uwa, pamiyod ka, oy. Mukhang kagislingan. Sige na, dawatan na na. Salamat, Noy, ha? Uy, gihagkan ko ni mo. Nagabantay ko ba, Edgar ba? Anad mo kinani mo si Alma? Ay, saon nga, mura naman kong kuya na. Lahi gud ako nakita, bay. So, ilahi, boy. Lagi. Akong paminaw, bay, no? Nakagustuhan ng bata, Sapa, di ba, oy? Galawang taon nga, makagusto man ako. Usa pa, maguwang kay kuha ng Alma. Hapit ko mag-30 anyos, unya ka na sa Alma. Murag 18 pa na. Di gud, bay. Naibog yun mo si Alma. Kay kinuha pa na siya maibog ni mo. Di yun to na siya magsige og hapit sa imong tindahan. Bay, Ay basta, naibog na si Alma ni mo. Ako pa ni mo, no? Ibo na panguyaban. usa?
Di na ka magdawat ng akong ihatag ng mga baon? Dili na, Noy. Nga naman. Ni-graduate naman ko gahapon. Mo ba? I-graduate na ka? Uy, congratulations ha. Why noon ko makatambo sa mong graduation na? Okay ra, Noy, uy. Hibaw man ko nga, busy kaayo ka sa imong mga tinda nga prutas. Sige, sige. Kaya di naman ka magdawat sa kong ihatag ng mga kwarta. Kaon na dig, Apple. Bisag pila pa kabuok. Kana, noon. Dili ko mabalibad, ana. Mo gili akong ganahan mo, kasi sipat kay ka. Ay, mong paminaw na ko sa lawas, eh. Labot pa kay kung Di lang muna ko maninda ron. Mapahaway lang muna ko. Kisaw din ng luktok. Ako mabihan. Hi, Noidcar. Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Nga naman ka, Noy. Mura manggugkag nakakita og abat. Abat good nga, kagwapa rin mo. Nakalitan ko nga nung naabot ka din sa kumbay. Pwede ko masuod, Noy? Dali, sud. Ay, maudi ay nga. Wa ka maninda. Kay naglabad di ay ang imong o. O, lagi day. Gusto ka, Noy? Akong hiluto ng imong o aron mawa ang kalabad. Ha? Sige na, Noy. Kamao man ko mo hilot. Sige, hiluta ko. Dali, higda, Noy. Ay, lindos ko pamati nga yung gihilot ni Alma. Ingnan tabitaw ka nga kamao kong muhilot. Swerte kayo nga akong mabana, Noy. Kay kamao man kong muhilot. Ha? Ikaw, Noy Edgar. Nanong wa pa man ka magminyo? Saon, may nakagusto na ko, day. Kagwapo ni mo. Unya, naapagid kay negosyo. Wa kay nakagusto ni mo. Kung diri pa lang ta manguyab na ako, Noy. Ay, sugton tagyip ka. Day, Alma. Unsa na akong gaingon nimo? Naibog lagi na imong bayhana. Panguyabi na. Pero, mura maglaing yun tayo. Uy, kay... mangkot kay na lang ko sa Alma, uy. Ay okay ra lagi na nga manghod nimo ang babay. Sige na. Panguyabi na si Alma kay ibog kay na nimo. Sige, bay. Ako suwayan. Kitawan na ka. Di ka matuos kung gino nga. Ganahigugma ko mo. Nituo man. Dugay naman ko po nga napaabot nga imong panguyaban, Noy. Ay, nakagusto man sad ko nimo. Sure ka? Tinuod lagi. Dugay naman kung kanahan nimo, bisag maguwang ka na ako. Agoy! Ambot, uy. Nganong nahigugma ko nimo, uy. O, bitaw nga mo ato ko sa inyo ha kung dili ko magkakita nimo sa tindahan. Kay mingawon man ko nimo. Nasa ato pa, imo na kong gisugot. O, Noy. Uyab na ta. Kuan ba ka nang mahimo ba? Ay na lang pagmanoy na ko, kay uyab na ko tagod. O ba? O sa may gusto nimo? Darling? Kasipat din mo. Ha? Kasal? Oh, akong gusto nga magkasal na ta. Total, mahimo naman ta magkasal kay hapit naman ka mag-19. Sige, manangid lang ko sa akong mama. Abi na mo dahil, malipayo man kay ko. Dili ko magkatuo nga, mahimo ka na akong asawa. Nga naman. Ang magsigil ako kagagigagi sa kong tindahan. Nga, mahimor di ka na kong asawa. Huwag malipayon kay ko. Nga niabot ka sa kong kinabuhi. Ga, maihang yung unta ko nimo. Sa mga day, ha? Kuan ba? O pamanggitay anak. May mga eskwela ko ang college. Ha? Sige na ka. Pa-eskwelahan lang ko. Bisag, duha lang gud katuig. Kay sayang magkud kaayo. Bata pa ba ako? Maayo na lang na pohon makatabang ko nimo. Makakita ko og trabaho. Hindi pa day ka kontento sa itong negosyo. Okay
Okay raman, pero dili man ko dito makatagan sa panahon. Bastin mo hinay ang negosyo ba? Sige na ka, paeskulahan lang ko. Oh, sige. Paeskulahan ti ka. Karong ablis klase, ipa-enroll ka na ko. Tinuod ka? Ay, salamat kaayo ka. Pinanggagit kaayo ko nimo. Nya, kumusta imong pag-eskwela, ha? Okay raman ka. Lingaw raman ko. Paningkamot ang jud nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Nadugay mo kag uli, day. Pasensya na kit ka ha. Unsaon may research pa man gud mi. Ugma, madugay man sa ganit tingali ko. Ha? Usa? Muadto kag eskwelahan ni Domingo mo ron? Naami activity sa eskwelahan rundong ug kinahanglan kong maadto. Mao ba? Sige ha, ato na ko. Basin og malate ko. Bye. Nagtutanig ko sa kipakit ng lihok sa kong asawa na. Ako siyang sundan. Tura siya. May gikatagbo siyang lalaki o kihagkan siya. Ang siputi pa sa buti. Kisa lalaki ha, Alma? Edgar? Imo na akong gisundan? Oh, gisundan te ka. Nagdugan ako sa imong mga lakaw. Isa liki ha, og nalungyag ka maga? Ha? Nalungyag ka niya? Ako ang iyang uyab. Anong di, Brad? Uyab di ay? Bana ko yan o! Edgar, husto na! Saka! Ayaw mo pagsumagay! Ayaw sumaga sa Edwin! May bana, day ka. Ano makamusulti na kung aminyo, day ka? Alma, anong imo mong gibuhat ako? Anong imo mong kaglaban? Edgar, pasalo ako. Wala ko mahigugma ni mo. Si Edwin ang akong gihigugma. Maong pasalo ako. Makigbuwag ako ni mo. Usa! Kasakit na yung gibuhat ako, Alma! Sakit ka ni! Sabi mo ang bawat sawi Isakitan ko sa gibuhat ni Alma na ako. Iyak ng bogan. O, wapin mo mo kay wala naman siya igugman ako. Kani mo, Alma, hinaot nga magmalipayon kasi yung kinabuhi. Dinin lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga ikalang kakaki ni Edgar nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan ibang-iba ka na. Among kaagi gibata mo doon sa radyo ni Ricky Persuelo karing ugabo sa direksyon ni Priscilla Riganas. Kamusap mga ikalaw mga suki ni Paminaw, kinusing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalang-laing kaagi sa RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Elden. Recorded by Radio Mo TV. Magpakasal na ta? Uri, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. Oh, sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko ni mos gastuhan. Nganong mga bang paman mo Diyos, ha? Hubad sa iyong kasal. Anihin nila mo sa bahay.
Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nga nung dili, good. Anak punti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili po ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa nimo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation good. Wis, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung gamutipon na lang tang papa sa amo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abangs bahay. Aton lang tigumon para naki magamit inig panganak nimo. Sige, Dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasalta? Dako na baday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Abit na baga mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited ang gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-ulang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na ko i-assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Oo niya. Nga naman day, ha? Kuan, mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa. Ha? Kanara day. Uway ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10. Lagi day, saan nagibalhin mong guguglaing branch? Nga, 3 rides sa kayo. Nga, permipid yung traffic. Mo nang madugay di kuguli day. Basin biyag na akilain ha. Wag ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay tamo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Recorded by Radio Mo TV. Naglain man kong lawas eh. Nagdutlan sa kuda. Pero dili ka pwedeng magpaliluya. Kaya natin pamilya nga nagsalig na to. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Mura dili ka okay. Unsa man doon kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha.
Or pauli lang sa inyo? Okay ra ko, mamoy. Kaya ras kong lawas. Nahala, sige. Ikaw. Pero agday mong lawas, ha? Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige, ma'am. Salamat. Alden, bangon diha! Bangon diha! Ito, Banday. Patulgaw na ako. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kay gisulod pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay, no? Unsa? Day, wa man taon. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume. Og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babay nimo. Jisa, wa lagi ko'y babay. Wa tang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pwes mo man ka ha. Ayaw ba kong mahayis tanan ha? Sa ba ko ito? Gaya nga wa man yung ko'y babay. Jisa! Jisa, asa ka? Wa pa mauli si Diyos, ha? Wa pagid pa. Ano man? Nag-away mo? O pa. Di akong gidudahan nga may babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa din ang asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon anak. Sa una, paano magkana siya sa una? Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog ba na ko din sa sala? Nasa isang les buntag. Nadabagas Jisa. Day! Jisa! Day! Huwag ka maghihapon sa muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero wapag yung si Jisa mauli. Dahil pauli na tao maluwi ka. Dahil Jisa. Dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jisa. Ano mo nis Jisa? Nagkaan na mo siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Nanunang? Dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya, ha? Pero naluoy namang gugkuni mo, Dong. Nanunang? Panidin ang asawa ni mo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero, nakaila kaayo ka. Nang? Sam ko. Di man mawa ang isulti sa musilingan ako. Di ko gusto nga mutuo, pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dukan. Mo under time ka? Unta, ma'am.
Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala, sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugnan. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dukan na. Mura magbubutong akong dukan. Dajis, ha? Anong mas namit mo tatay sa ibong anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbayas mo nagko! Nak, pasaylo ah. Huwag mo ikaluin ako. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa kong asawa! Ug ikaw, nipatol ka sa kong amahan? Asan man ang iyong utok? Sugod ka ron. Wa na ko'y asawa. Ug kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong atubangan kung di mo gustong mapatay ta mo! Sakit yun kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Wa ko magdahom nga makabuhat ba sila sa pagluib nako. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakalahan. Sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Ang at mga tatampo nagdasangan nga Ella. Recorded by Radio Mo TV. Huwag kayo igabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron maka-eskwela ka lang. Kuya karon nagpamabyos ka. Baga kag naong, Ella? Karon kay imo man ang tinuyuan. Hala, sige. Barugi na. Nagtuo kag makakuha kag suporta gikan namo. Ma! Sorry, Ella, pero wa ko ikabuhian ang dumabdos nimo. Nagbawa ko gid na pila ka edad na ko. Nagswila ba ko? Unya ako, Marco. O sa'y pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Silbahis ka! Sensya na, Ella.
Anak, pasensya na ka ni Mama, ha? Wa pa gani ka mataw, pero grabe na kagubutang atong kinabuhi. Sa gini ni Mama, nak. Ma, unsa ni? Di ba klaro? Yung na mga sinina. Ma, pa. Papasilo ako ninyo. Ayaw na ninyo buhatan ako. O ako mahiba kung asa ko paingon ko inyo ko palayason. Problema na ni mo, Ella. Mas gipili man nini mong kinabuhia, di ba? Pes, barugi ang imong mga desisyon kaysa among tanaw murag. Wa ka naman magkinahanglan namo. Ma, dili na tinuod. Layas na din eh. O ayaw na ginpakita na mo bisag kalusa. Pa! Looya sa ni mo day, oy. Tuwi kay ka, oy. So ayan ako kangyo ang akong uyuan din sa kuan ha, kanang sa salon. Kung pwede ba nga anilang ka din sa salon. Kay kung dako pa lang untang amo, no? Na, padayunon yun unta tika dito, oy. Pero pwede naman siya taong gamaya, god. O niya, daghan pa jud ka ay mis amo. Nakasabot na ko, day. Wala biya sa nila magpapanig mo sa? Wa may konsiderasyon. Madlos baya ka. Pero sige lang. Suwailan na akong hangyo ang ako uyuan nga bayot. Okay rin ako. Pero kinahanglan nga, tabang-tabang sa gaglimpyo din sa salon, ha? Sige, sir. Uy, kaso na ako. Oh, Pwede sad kung nagkuwang kaog tao. Pwede sad ko ni mo i-hire, sir. Aron na po ko'y income. Og aron sad, makatigom ko para inigpanganak na ko. manyak. Kaya ka ni mo? Karon nga mabdos na ko, sir. Wa ko'y dili kayang buhaton. Bahalag lisod. Basta para sa kong anak, buhaton ako ang tanan. Tiyo, thank you kaayo ninyo, ha. Kung dili patungod sa inyong tabang nako, dili ko gid mahimo. Ay, naun sa kabayain. Mura ka na sa dakong pag-umangkon, oy. O mura na sa daw na mong anak-anak na si Mika, imong anak. Inigo na dagdako sa salon. Napamahal sa danamo nga murag amog yung pamilya. Oh, Iaway ko dito sa school, Mama. uy, nga naman. Sa may nag-away ni mo dito, ha? Na, pagkuhan ako dito niya, no? Naghilak na dito. Iaway na dito siya mga classmates. Asa ko nawayang tinod na papa. Ila kong giaway. Unya giingnan ko bayot pa kuno ko, Papa. Ah, unsa? Ah, iaway nila ang among princess? Ah, shh. Ayaw na paghilak, no? Huh? Ogma, atoon na nim-am-am sa inyong school ang nangaway nimo, ha? Asa man di akong tinuod nga, Papa. Mitch, nak. Ella, anong dili naman lang nimo suwayan o paila-ila ang bata sa iyang tinuod nga mahal? Para unsa man, tiyo. Para masakitan lang akong anak. Sa sugod pa lang, giambando na rin niya si Mitch. O kung interesado pa gid siya, unta, nangita na siya paagiron na may laila iniya iyang anak. Pero wa. Wa sige himong lakang. Buot ipasabot, wa siya mo acknowledge nga na si anak nako. Dili siya willing magpakaamahan. Ella?
Recorded by Radio Mo TV. Mama, waday ko'y papa. Mitch, nak. Wasad ko'y lolo o lola, ma? Ha? Gusto na tingali ro ng panahon nga balikon mo ang imong mga ginikanan. Matakahibaw, basin, dugay na kanilang napasaylo. Tiyo, Ella, happy mo. Why mga ginikanan nga dili makaagwanta silang mga anak. Suway lang. Ella, anak, salamat ka nagpakita ka na mo ni Papa ni mo. Pasaylo amin na. Pasaylo amin sa among pagsalikway ni mo. pasaylo asad ko ninyo, Mama. Dako kay kong sa ninyo. Mas nagkumigsa nga nahimo ni mo na. Nagpadami sa among gibati nga kahiubos. Ug wala mo huna-huna ang imong kahimtang nga nagmabdos ka nga ikaw rag usa. Napasaylo na ko ninyo, Ma. Pa? Unak, dugay ka na namong gipasaylo. Oh, mauna ba ni ang among apo? Opa. Mitch, nak. Mao ni si Lolo og Lola ni mo. Amin ko, Lolo. Amin ko, Lola. Pagkabuutan sa akong apo. Dali. Hag ni Lola, bit. Kagwapa. Kagwapa mata. Balik na din sa ato, ha? Nak? Dalag balik ang imong mga butang din. Normal ang mga butang sa akong apo. O, anhin na mo po yung balik sa ato. Tinuod ka pa? Una, bukay ka na namang kipaabot na mo balik. O karon nga ni ala ka, mamawi mo. Ingon man sa among apo. At least, okay na mo sa imong parents diha. After 7 years, no, naka-reconcile na jud mo. Mauli giday. Gaan na gid kaayo kong pamati ron. Mura kong naibtan og tunok. Why? Ya karon, kasi may plano nimo nga nabalik naman ka sa inyo. Unsa, nak? Mularga kas gawas? O, Ma. Kana kung okay rin ninyo nga ibilin ako si Mitch ninyo. Pero gano'ng kinahanglan pa man nga ato kas kawas manarbaho nga pwede man nga anilang ka din sa ato. Pa, nahibaw ka bitaw nga ako makahuman sa akong pagtuon. Og bisan pag mo eskwela ko balik, dili na sa ganahan kay pila na edad na ako. Unya, nag-eskwela na sad si Mitch. Makakita man tuod kog trabaho din pero lahi ra ang kita kung ato kas gawas man trabaho pa, Ma. Nahala sige, anak. Kung mao'y tanaw ni mo nga, mao'y makaayo ni mo, suportahan ka na mo sa imong plano. O ayaw ka balaka ni Mitch, kami rin bahala niya. Salamat, Ma. Pa. Naana day kay gi-applyan. Salamat din taon. Kaya wa ko ni mo lusod-lusod agad mo ko. Nakalarga ragid taon ko din hislaing naswat. Bisan mingaw. Pero buhaton ko ni tungod og alang sa akong anak. Bisan wa siya amahan. Pero dili na ko ipa-feel niya nga kuwang siya sa pagmahal. Makatigom lang ko sakto-sakto. Magdegosyo ko dito sa Pinas. Aron dili na kinahanglan nga magkalagyo ni sa akong anak na si Mitch. Kumusta man ka diha na? Okay na, Ma. Kamu diha. Okay na, sad. Hindi si Mitch ko. Gusto mag-istorya niyo. Ma, kanos naman ka mo uli? Mitch, nak. Next year pa makauli si Mama. 2 years man akong kontrata din Uli na lang, ma. Sige lang, nak, ha?
Magtigo mo sing maayo si Mama dinhi aron inig ulit ni Mama. Dili na ta magkabuwag. Anak na lang si Mama. Ay, talong dayon, ma. Mitch, nak. Ay, agbanta na sa gita karon, Mitch, nak. Puhon, sa dili madugay. Magkita raw niya tagbalik. Uy, kadagan ba miss calls ni Mama sa ako messenger, uy? Nga nun ka, ha? Tawagan ako, be. Ella, anak. Ma, nga no? Anak, andang maimo ka og galigod. Si Mitch, wa na. Unsa, ma? Unsi wa na? Naligsan si Mitch, anak. Gilipat manggod mi niya din sa bahay kay iya mikipatuko nga na tuog ra sis taas. Punyawa may kabantay nga ni gawas day siya. Ug mao to nahibuog na lang mi kung anong nagagubot na sa gawas. Si Mitch di ay kinaligsan sa banan. Kinuha ko, ma. Dili na tinuod, ma. Dili na tinuod. Mitch, anak. Ano na itabo man anak. Ella, Marco? Ikaw? niya ako tungkol kay nakabalita kong wa na nga itong anak. Ella, sorry sa... Karon ka na naman pakita na wa na siya. Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya. Ella, pasaylo ako. Ibaw ba ka? Nangandoy mong anak ka may laila ka niya. Pero wa ko buhata tungod kay gusto ko. Ikaw mismo makauna-una niya. Hindi ko gustong masakitan siya sa wa ni mo pagdawat niya. Nagbahay ko. Pasawahin mo pagbasol. Wa nang imong anak. Bahawa na din eh. Kay bisag ka sa dili tagyot ka mapasaylo. Bitch, anak. Anak ko. Sakit kaayo daw aton hangtod karon nga wa na si Mitch. Kanimo, nak. I hope you're safe in God's hands now. Rest easy, nak. Pohon, magkita raon niya ta. Ug unta, i-guide mo si Mama sa tanan akong pagkabuhaton. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalang kaagi ni Ella nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagulahan. You'll be in my heart. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Recanamas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining Tulimanon, hantumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa
Handumanan Official Facebook page. Handa sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Sana ba ni si Arnold, uy? Ganina naman ko nagpaabot diri sa mall. O pamangyapon maabot. Ay, salamat ka na nawag na gitawan. Hello? Asa naman yung taon ka, uy? Hello, Lin. Sorry kayo. Ako importante nga gilakaw. Kung nagdali ko, mga nga ako makapahibaw dahil ni mo. Unya, unsa man? Wari pa ka, dili na. Murag, dili na kyod. Sorry kayo. Mao ba? Kamayo ba ni mo sa? Ikaw may nangagdaog laag sa mall kay gusto kang malingaw kay broken-hearted ka? Unya karon ikaw may mangindyan ako. Sorry na, good. Atay sa kong chance karon. Hindi na ako'y good news ni mo. Nagtuon taga sa inyo. Hindi ka weekend, okay? Bala ka. Day, relax lang sa. Walang init ra kay kag-o. Makalagot man good. Magpauban na lang gani siya kay nasakitan siya sa babae nga iyang nagustuhan. Unya karon indyanon ko niya. Sa kadagan og tawo nga iyang indyanon ako pa gyud. Nga maurong tayo naa-permis panahon nga magmaoy siya. Day, magpakabuang magud siya ng bayhan na good. Elaine, girl. Klaro na kaayo ka. Wala man kag nagsalos. Unsa? Unsa na orasa? Pero pagyapon ko'y tuog. Ay. Nakasama ko sa gyud sa kong una ang gisulti sa kong amika da. Ano man dituod no nga? Ingon ato man akong reaksyon. Nangigikit ka ako. Kung mao, sa ato pa, nakagusto na di ko ni Arnold. Bahala eh. Kapoy siguro ang hunaan niya. Ipiyong na lang ginin akong maayo akong mga mata. Sorry na ba? Okay ra lagi. Okay ra ko no. Nga, mag-out kag now. Okay na. Saman, okay na? Okay na ka? Plastic ayo. Be happy for me na lang, be? Please? Kay nga no? Kay kami na ni Sarah. Unsa? Oh, abi ba na kong nasi uyab? Pag mo'y hinungdan nga nagmaoy ka, di ba? Oo. Pero buwag naman sila. Huwag yan akong gisugot dayon. Ha? Uy, kuya wagod. Ana day na? Bago pang buwag sugot dayon sa lain? Sure kang love ng iya diha nimo? Uy, Ellen, please. Suportahin na rin taon ko, good? Arnold, nahibaw man gyud kang suportado ti ka sa tanang butang. Pero kung masakitan ra ka anak niya, o bahala ka. Basta kay gisultihan na ti ka. Ug wa ko'y pagkuwang nimo. Ellen. Ang kunon man ako sung ko galingon o dili. Pero, klaro na kaayo para na ako ang tinuod akong gibati. Na-in love na gyud ko ni Arnold. Kasakit sa tugan. Tagay ta. Ano good? Sakit na. Sakit lagi kayo. Nga naman? Pila ka buwan na nila kung ako na nagiluom. Pero gibuag ako ni Sarah. Sila pa nagyapon sa iyong uyab. Mauuan ako makagwanta sa kasakit. Ug ako na siyang gibuagan. Bawa na lagi na akong giingon ni mo. Gahi mo kikag-o. Yan ang magsige magkagukod anang babae nga way gusto ni mo. Hangtod ka no sa amang ka magpakabuang.
Ha, Arnold? Recorded by Radio Mo TV. Basta, naalang ka. Ayaw ko biyahe ha. Kano sa amang ko ni biya ni mo. Dili na mahitabo, Arnold. Bisagod sa'y mahitabo, naaragyo ko sa imong kiliran. Tilan, mao ding hayag na kay nang naong mo kay buwag na day si Arnold ug ang iyang uyab. Ha? Ay sus, pagurya-gurya pagyud ka. Nakailan ako nimo. Og nakabasa na ko sa imong mga lihok. Pa. Basta nga ako lang naka. Ayaw pasag di imong kaugalingon nga madrain na lang ka kay imo nang gihatag niya ang tanan. Pagbilin sad sa imong kaugalingon, anak. Oo, pa. Naibaw sa ko nga amiko rami. Diha ra kutob. Ilin, thank you ha. Tungod di mo, malipayon na kay ko karon. Sa panahon nga magkinalan ko ka istorya, kauban, ikaw ang naapirmi. Basig nalimot ka nga ni saad ko ni mo nga dili ti kabiyaan. Mo na nga dako kay kong pasalamat nimo. Wa ko mahibaw. Unsa akong bahaton kung mawa ka. Arnold. Ay. Bugo agin ako eh. Bugo kay ko nga wag ko maka-realize ini. Nga sige ko gukod sa babae nga way gusto nako. Ug wa ko magtan-aw nimo nga nara kanunay para nako. Pero ang pangutana, nakagusto ka ba sa baka nako, Ilin? Dili pa ba day klaro, Arnold? Oh. Nakagusto sa ko nimo. Kumaw ka na. Pwede ba tikang mahimong girlfriend? Seryoso? Oh, Ilin. Seryoso ko nimo. Oh. Sige. Yes! Wow! Good for you! Thank you. Unta magmalipayon mo, day. Morgan, I wish nako for you. Pure happiness ra gyud. Paspasa sa dagan sa adlaw, no? Anniversary naman din nato next week. Next week na de? Oh. Ayaw kong ina nga nalimot ka. Sus, kamera ka ng butanga ay para akong timanan. Oh. By the way, mo sayo ko og ulion niya. Dongan tag dinner? Uy, hala. Di ba ko pwede makakuha nimo kay manglakaw mi sa akong pamilya? Wa pa kay plano nga ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Doon naman, nangita pa kong timing. Pero ayaw lang sa ko presyo ra ha. Bahin ana. Kung alam, puno-puno lang na sa unahon-unahon. Sige. Dili gid ako makontak si Arnold. Wala gid ko makasabot ani. Kami natuod ni Arnold pero cold kayo siya nako. Wala ko makasabot kuno si angay na kong patiun. Basig wa pa na siya makamove on siyang ex. Ha? Basin og na-overwhelmed lang siya sa imo presence. Pero wa gid siya ma-in love nimo. Og naka-realize siya ana mawa siya gana nimo. Day, ako pa nimo no, storyahi siya. Aron matubag na imo mga pangutana.
Ha? Unsa yun ang pangutanan ni mo, Ilin? Sultihi ko tinuod, Arnold. In love pa ba kasi mong ex? Maungingon ini mong tataran ako? Kaysa tinuod lang? Gikapoy na sad baya ko. Gihatag na ko tanang pagsabot diha nimo. Gihatag na ko ang tanan nimo pero karon nahutdan ako, Arnold. Nasayop ka. Wala ko'y gusto sa kong ex. Nahadlok lang ko nga muhatag sa tanan. Kunya igor ako masakitan. Sorry, Elaine. Di mahal pagit ko nimo. Oh, mahal gid ka. Mahal gid ka. Pero nahadlok ko. Mitalaw ko. O gikapoy na sad ko. Undago din na to, Arnold. Elaine, ayoko ng buhata. Please. Di na ko kaya nga mawa ka. Unta giampingan ko nimo. Unta maski palabaw nimo imong pagmahal na ako kaysa sa imong talaw. Sorry, Arnold. Pero panahon na sad nga ako na sa kaugalingon ako una-unaon. Elaine. Bisag mahal pa kayo na to ang tao. Pero kung mahutda na kita, mo surrender na giday ta. Nidaog gyud ang akong utok kumpara sa akong kasing-kasing. Maong firm na gid akong desisyon nga mobiya niya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.